sa kaawit. Yung tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga magkatagog kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Wendy. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka nag-uluhan. It's over now. And Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba dahil siyang kaagi karon? May kinig sa kababae nga nagpuyo sa Davao City. Nga tumatatampo na dahil sa nga Wendy. Uy, best. Malon man nga kanaan ng dini, uy. Ura ba kay kwarta din niya? Shh, uy, best. Chill lang, good. Ayaw lang kabalaka. Naatay sponsor. Huwat-huwat lang good kamay. Maabot na turod. Sure ka. Tingalipit makahugas ng platoan ni. Naka-order na piyak na to. Oh, lagi. Huwato lang nato siya. Kaya ba akong gigutom na gid ka? Nay, oh, mga lami na ba kayo nang gi-order na itong mga pagkaon? Maugani. Ah, best. Naana siya. Padong na din, best. Ay. Pasensya na ha. Okay ra Ringo, uy. Ikaw pa? Tuod ay Ringo. Mao ni ang giingon nako ni mo nga best friend nako. Si Wendy. Best, si Ringo. Hi. Nice meeting you. Hello. Tay. Please, Landay. Save your questions later, okay? Nurse, mga oras na. Are you sure? Di mo mapatod? Yes, Ringo. Naapaman milakaw, good. Okay. I'll go ahead. Bye. Thank you. Thank you. Happy? Of course. Nabusog pa ta. Nakakwarta pa ko. Uyab ni mo? Not totally. So, napabayad ka? Wendy. Look, Les. Ako kasabot kung anong kinahanglan ni mong buhaton. You can find a decent job. It's not just what I expected from you. Anyway, best friend raman ko nimo. Your life, your rules. I just hope you will be happy. Wendy. Sorry ha. Pero the next time nga imo kong i-invite, please let me know kung kinsa atong kuyog. Nabi ako'y uyab. Ang dili ko gusto nga ni makita na ako nga kailaraw niya na ako ni Malcolm. Nga naikuyog sama ato. Dili bugo ang mga tawlas nga dili makasabot. Wendy. Babe, di ay milibugikan paghapon si Leslie. Koan, babe. Babe, ibabay ko na ang style ni Leslie, ha? Dagang kong mga storya nga nadungog sa akong mga amigo bahay niya. Babe. Babe, di rin ko gusto nga ma-influence ka sa iyang binuhatan. Please, minus-minus ang imong pagsigi kuyog niya. Malcolm. Tuman ako, ha, Wendy? Kung di ka gustong magbuwag ka. Malcolm. Si Leslie nanawag. Unsa man kayang tuyo? Tubagon mo ka na ako mo. Hello? Hello, Wendy. Best. Pwede na magkita. Oh, Leslie? Nagila ka? Unsa nahitabo? Wendy, please, magkita ta. Nagkinahalan ko kay istorya. Leslie? Best, thank you, ha. Nga nakikita ka yun ako.
Og sorry kung nakahasol ko nimo. Unsa ba gyud nahitabo nimo? Ano nagilakman ka? Kuan man good. Nasakpan mi sa asawa ni Ringo, best. Og dili na makikita si Ringo na ako. Best, minyo na siya. Oh, best. Uy, kada kong sayo pa nang imong gibuhat, basta uy. Nahibaw ka man dahil nga minyo siya, pero nipatoy ka. Best. Unsa ba gid imong gihilakan? Tungod ba kay wa na mo? Or wa na mo donol nimo sa mong panginahanglan? Wendy, Na sorry ha. Gitriti ka asa akong amiga. Nasuod na ti ka. Pero mas una mi nagkauyab ni Malcolm before ta nagkasuod. Abi ni mo las, sa una pa lang, dili siya gusto nga magsigi ko kuyog ni mo. Tungod kay sa mga tabi-tabi sa kadaghanan. Kung unsa kang klasiyas pagkapapay. Pero wa ko ni judge dayon ni mo. Pero sadyang ako nakita nga tinuod kiti ay. Nausap ko pagtanaw ni mo. Mang pasaylo ako. Pagkinahanglan ko muli kay ni mo. Mas importante na ako akong uyab kaysa ni mo. Wendy. Mayo, inoon nga, nakaamgo na ka, babe. Naluoy biya ko niya, babe. Pero dili ko gusto nga malain ka na ako. Salamat, babe, ha? Dili lang ko gusto, babe, nga tingalig maamong kas iyang kabuang. Babe, si Leslie, tubago na ako. Tubaga lang. Basta na siya yung importanteng tuyo. Hello? Best, asa ka? Nagkuyog meron ni Malcolm Best kay mananawmig sini. Oh, mao ba? Pwedeng mo kuyog ninyo? Babe, unsa man pakuyog ko na to. Sige, pakuyugan na. Les, pwede na daw. I-text lang na ako kung asa ta makita. Les! Nabaguhan kay ko nimo. Suwi mo na ta kay kag ipang sulod, pero karon kagalang-galang man kaayo. Na-realize lang ako imong gisulti, best. Kung padayon nun ako ang akong binuhatan, dili gyud ko makakita og lalaki nga tarong parehas ni Malcolm nga imong uyab. Di ba, Malcolm? Oo. Sakto lang imong gibuhat, Leslie. Kinahanglan nga magtarong bigkas imong sinuluban. Aron ka respetuhon sa mga lalaki. Mao gid ako naganahan sa kong uyab, Best. Maong swerte gid kaayo ko nga nakatumog kog lalaki parehas niya. Babe, thank you ha. Suot sa pila kay gayon nga, sige tagkoyog na Leslie. Nasuod na sa kiti mo siya. Dahil ako kinahanglan nga mamili inyong duha. Nakita man gud nako nga nagbag-usagid siya. Maong kani, babe. Maong happy kay ko para niya. Lahi na kayo siya sa una, no? Oo, babe. Okay na ka? Okay naman. Ngano de? Mura maguglaw kay kag na una. Maniuto na ta na. At ito silong kay nagluto man si mama. Huwag man mo si Malcolm sa bahay. Nga mo ani magdadala siya kada Sabado. Magpakuyog at ako sa mga ulta kay nakagpaliton. Dili man sa siya makontak, uy. Si Leslie na lang, uy. Akong tawagan. Thank you, basta. Kaya magiging gikuyugan. Abi na kong busy ka. Dili mo ganun kung makontak si Malcolm, maong ikaw ako na hunaan. Ha? Ikaw pa? Basta ikaw, best. Daghan kog time para nimo. Babe, dili talaga kayo mo anis, boy. Sorry, babe, ha? Na-busy lang gid ko. Okay ra, babe. Uy, kasabot ra ko. Ayaw ka bala ka, babe. Bubawi ko nimo next week. Sige ha, wala akong biyak ko. Bye na, babe. Bye, babe. Ditso naman ang uputang. Uy, si Adrian may nanawag. Usa sa mga barkada ni Malcolm pag high school. Hello, Adi? Hindi.
Kumusta lang ko nimo mga lubag ko? Okay naman ko. Ikaw? Nagbuwag ni mo, Malcolm? Aha? Wa man, uy. Ngano man? Sure, Ngano lagi? kami na ko siya sa usa ka katanan nga na iko'y babae. Pagkapantay ko na may hana nga nag-upload kuyo mo. Ako yung ipicturan kay naim ako pagsabot. Ako yung senti mo ha? Kinuha ko. Si Leslie o Malcolm nagkuyog nga. Wa ko pahibaw na ako. Ito na sila relasyon. Mo di permibisi si Malcolm kay doon na rin sila hindi kabisihan. Mga kuya, wow! Hayop ka! Hayop ka! Ibo ko kiyunay! Isuot sa lang higala pero ibo ko kitry ito! Sorry, Wendy! I'm sorry! Okay, ayaw ka pagkamiga! Bisan ka pila ka pa mag-ilis sa Vicente nga mga sinina! Huwag gawas gihapon ang imong pagkaway delikadesa! Huwag ang imong kapagagnaong! Buwag ta, Malcolm! Pag-uban mo! Ito ko kasalikan mong tuwa! Parehas pa dyan mo! Pag-uban mo! Sakit kayo ang nahitabo na ko. Wa ko magdahom, matrayduran ko nilang duha. Pero hinay-hinay na akong gidawat ang tanan, o hinay-hinay na ako naka-move on sa pangitabo. Inhinalang ko to, dagang salamat, RMN.